Oh, tapi naik ko ngawi. Kiba do tongo kudo injin do mamaladu duhi ya. Kiba ino. Maladu do danawi ho. Nguso keto kawin tengah tapi naik ko ngawi. Mantad do pis beti. Tari baino dumong pedam duwo. Ya, dumong pedam duwo. Dobuhan konom. Bah. Mina dasam di kuswab nga misa sadop no di dabay no au di nakotod no di huhu minisa bagaw tadaw bahom mapus pamantado pisom may kutaday tayko may kukutipo iti video log kudo taraw di bay nak ya ngoy so intong ni danaw posisi kita tadaw abasi tadaw di bay no. Haleluya. Motorcycle di sanguhon di makikiya lagay tiga san sinulod baklaja da security nga. O bas mikot ng gida iti siya diha. Mga tabi na ko ngabi ta o gingo. Daw di bahay no. Tayo pagya bunga do bisop dutet sa banga. Kiba wag do pa sako. Ono kya san tuhod dito binay ngabi. Nah, tayo. Ta kat giningo. Nah, kat giningo kanya. Ihon ko basian no sanyan ko did mison did kakadasan di paing kampung kamay di bo. Bah, musugen ta ko intangay kuha diti. Iti ya tunih do laladu diti. Tu mega binos ko di ikon niya. Do paino no nga kamozon do timpuh do mamutanom teko timpu do mga buvat. Nah, yakat no giningo do bunga do bisop do ogumo tang kulit bambang kan ya. Kangku dia nangan sumatigi mo kintong dia na. Tayo po gina. Ogingo kan ya. Nah, tapi naik ngabi. Haleluya. Mana ko tahuod sudaya mari surga do sobya bi belakat. Ami ginumo do tingat nanaw imigrasi daw. Katawadan niya mari surga. Manaw pa dito ko. Karo di bay no. Ana vow o sisikit ta daw mi sodop na diti. Ina di do nakotingkod di asam. Ihon bagwi kananangan ko deti og gumuotang kulit bambang. Og gumuotang kulit bambang do sumako. Do bunga do bisop di. Nah, iya tatakan do ya. Ibano do totok anganaw nga luway no dati mungkin seminggu do ibarat seminggu ke 2 minggu mananom na siya di manakado totok mananom do tiang tabi na ko ngawi. Ito na po dahil tinitinga gumuot hundo sangko subazan mantay pamuguna do Myanmar hundo Myanmar nga bisiri nga awi osyo siho teko awi mga so tumikot na po siya dahil tinitinga awi gaso do mantar pibahitan na Myanmar Thailand may sot do dadi magiyum sot siya do pangingin do puan bagyakan niya dahil nung so pamado alat teman di hodai tiam tata bodihon teko patasan dah pulis tati pohion kabo ina di da avasi hawitun pangisan ititi ipay minanodo do hamin do bisop nga kontrakto tun Thailand nga pakal kalaja no pangapidaw nga tun namian mga biho tadi deti no po ti danaw iti sangano no pangabiti nga tun Thailand bagya sangado sana iti tadi mano ti gojihay teko man di hopi suo tu Myanmar do mamaladu mamutanom do pai ya kibadi do pi bogizon ba mongomot anu ge komozon di awi gojihan nga komozon no bah maino buvato iti tanah dagay tanamay do pai omoto kibadi pi bogizan isang anu do tanah kibado anu ge pagi daw kumadi
di tuhun namanya mga di ko malajak di mamubufat ikan nih kita ku iho nih ho tuhun ngapi do Myanmar titi mau buvat to babay no okon ko kalabaw na dito ti pa nga taon do kamuzo no duho nga padan so no di do kalabaw to kita ku nga kakali siho diho do mamaguno do traktor do mamalado ondom kuno pa di paguluy nga taon do ondom nga podaan tay katu nga podaan nga mamaguno to ko kalabaw kiba nagi kalabaw diti nga audi nakapinsin na di nga via kalabaw tabi na ko ngabi ngido tanak do binuvat ina di do mamaguno siho do traktor kamay di do mamalado ayan na ya ngau ka di do tunin do traktor do mamalado dia yan ya sa kusok kita ngayon kakaan ako susubo bukon do kiba di panang yan pa nga konduan nga biho do magita tabang do mananom do pay mananom siho diho mantatatakan itino kahis lagi na po na intay pagkikya doya kaya hamin no bisop ya agang-agang o tapi mo office ko kuniyam kiba na ginahamin no tun Thailand ititi kongo ko di do traktor inakan ko dia su miaga na po day pinampang kan ya awasi susuwa tiriti itiana po talun-alun iti no pintang kusan ko do tikit suab menguzat so tinan bo ngamin nadasam ni ko suab asa po asama auzudi nakatangkus nga iponong banan ko na po nga danaw na giti nga natanaman no na tomo natanaman no diyo kaniya natanaman no gibay gam kahis na ginaba ko nito binay ko ngabi kondom ko pamatu di taon tungo padan magkitatabang zinay sa toko mahoing tondu konduan magkitatabang mananom dapay iti na po kukusazan nga bidiho nga mamalado nga iho na kamazon ko doon ni do Myanmar mamalado nga bidiho okon ko tun Thailand jiho na imunay na ba di titana diti kiba di bokon do kiba di tiatana di au penatanaman kita ka diha kubo binatang diho kiba do papas tiya kanina mamaso na siya do mamalado nga bokon na po diha mohoing kung itek ko konduan nga diho nga mananom dapay nga na po ula diho da mananom nga miagad dompo pagulo tu main patodokon na po diha ihom tanaman no di diha iho ito kuri nga taon no kita iti kamera diti konduan nga dia duhiya na duhiya iho naso no sa tira mananom pamitian na po do titi nga tatakan iti pay susubay sa tira tatakan kina okon kay kamazon day okoy nga vag tatakan po diha nga may kakadanaw tatakan iti ni tutok nga video ay kot na kaniya kasingod sa baguro tutok ay kot pinasido inangid do tutok do paya sangya do sugi na yun tatakan iti pay susubay kaniya kiba di tadanaw diho man ito do tatakan dayho no di yun diho iti pay itotok iti mano do diho patonomo takito ko na po siya mananom diho nga maguno sa tiyo do hongon aiso do tatanom diho mangano po diha sonsong iho ito siya ta konduan niya nyabo ko niya kusay diho magawit do kubo kakito ko diha diha manan siya do totok manan do totok do tu man diho pabito
Madu hiya mana di pobihi tatanga aku dah hiya hadir gaman dia untuk video totok pobihi no tanga danau am kai kot ngabi konduan no mananom kan itiriti dubong padam duvo buhan konom amihana padu hiya dia nganabi no dia no totok pai kuon pai bihi ni totok dia mandi dot dia pondah dia te ko bon dia yan này ya tuhun ya kita ko dia ya mana do totok po hiyo no di hauta tanga da danau mikot to ni abi konduan do mo panano miguel dia gingo kan ito binay ko abi ang chat pa ngabi diting tuhun no Myanmar ngabi tito kita ko tu siho no abi pinatumbozo do tuhun no Thailand do mo buvat mabasi begitu kemazon apa didinga mengomot apa dinga pibo gison dia hasil daw kan nih itu Thailand ngakano sanganu tanariti tun miyama kano kakan siya hobi binasi mantan pemagunaan nomian maka kudatu siya miyama na bayan nga misa sangod military gay army gay memelintah di jadi ino dia kumu dia di siya deti na minikot iti yung pangindapuan nga basi nga bitunay miyama tinga so subay dia mo boss dahil may sot na po tongo nga kibado mga pod nga ibu dati ginumutun dia tu pibuhitan nga iti may sot iti nga iti na po iti nga sub-district kamay di ba daerah kecil do may ku na iti nah kok di posahi kanya pakita na ko sa sunay kat kiningo kanya ingka ni hisab do bisop do mison iti auso anangan mison dehod kakadasan tu auso ko kita ngabi diti anangan tu diti kamazon do ngis abasyo tongus bagia aiso do siyo do ngilis aiso do nuge carbon dioxide kamay di hisun ngabi do kulita kan ya abasi ko susubar itu ingka suno bagia hay do guminazo mantada kampung pinapakon dis pinampang do no di ang guminazo de kozuzubo do mau bubuvat ngabi manananom ngabi do mereka memutong ngabi kata kita sempat tidak titingnya tah ikaw tahu siya na ginaba ko sabi na ito ngabi no kaikot ko na po dito do kamusta dubuhan do kapoda miso ko ng duvom tumasan so do kumisaw na dia pay o muluhay na dia do motonom kakito ko na ngabi di mongomot mongkik nga susubay mati ko lalaho dati mongomot iti dayho ko na di do kasingod ko do winong do lami do pay magumuy susubay ngabi sangiswang do mga kuwang buwan nga bungkak no kulubak no ibarat tira sabong mga riba may kakana luputan ko taraw di bayan no manak so no po diyo sudo luputan na takudi do kauzuzu buat kode iti nakanangan na bisop diyom hamin ko diyom duhya gyaw kopisan na bisop diyom hamin na iti na pa iti nga komozo di housing estate kamay di hansan da au do tio untunay da tanang nga biti do gisomi do aiso di bago dati do pumumpatan nga tumbasan so do wokon ni manodo di hamin monidong na hamin yung komozo tun nga bido kikibabo so na po bang iti ino iba di hamin no sungkat tungkad dagay ka neighbor ka daw English may do titiyam tuyam iba mo kudi minong tunya tanari ka bago manuy dong namin yang lebih namin dia ya ano pa duhya diho to kita sungay kuwe to factory kada English ano gay iba kilang kada malaso itu na pang kilang to nung nganya ayo sodu
Antada kami na bisop ya. Kaya ano tayo kang abi na mangungunday sa kuma dia su. Papapakito su dia su. Puko ko lalahok di doon. Di papaguluhod pinampang. Umipiagahan lagi dia dababay no ti. Ito kibara papas na. Ito kibara sada. Kibasa dati. Mesti kibasa da. Tangkuzu agumu ti dong utubong. O kita kuno pa dong utubong na iti nga. Ituhon nga pa mo'y panitiw. Manitiw sa sada ko. Tangkuzu. Ituhon na mga witiya pagat. Manitiw do bonong. Song uni dong utubong iti. Tundongi. Kano dito binay kong abi ba? Kakano vlog ko di ba no? Video log kamay di. Luputan do. Paimbida ko dito ko di. Ansan so do. Kahiso ginako di asuk ya. Dancing my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. We bless God, we thank God for this wonderful day. Such a joy to see the natural creations of God. And I thank God for this great mercy and grace. For unto Him, in Him, we move and we have our being. The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us. Jesus Christ is a Savior. Jesus Christ, the healer, baptizer of the Holy Spirit. And He's coming again. Nanuanta ko na pinubo. Sabab no, the grasya, tinganan. Tatama tako rin surga masa itong Jesus Christus. Igampamasi, amigo minaw dito ko. Katahwadan. Bishop Josiah, Professor Joseph Laudin, Michael, reporting from Michael of Mysot. God bless.